Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Nga doon nakigminyo yun siya gusa ka abnormal. Unsa? Naglagot ka, Marie. Ay, labaw pa ko. Kay diya dyan ko sa diyang iyang gipungutan na si Sarah. Ay, gani kay miduo lang sa nimo ka anak. Karon ka. Inigbalik mo, Anton. Marie. May pangutan na lang ko nimo. Unsa man na, pre? Doon ako'y pangutanan nimo ba? Og manginaot ko nga tug-anan jud ko nimo sinuot. Unsa man na, pre? Ay, nibaw ko nga uway na ni. Pero gusto lang jud ko masayod sa tinuot. Kung doon ako'y ikatugan, tuganan ka na ako sa tinuod. Kinsa mong joy nakapamabdos ni Sarah? Tiyo o kadtong Anton? Si Mateo. Hay, nagmahay ko. Usay imong gimahayan, pre. Ay, sobra tingali ko ka-ekstrikto. Muna'y hinungdan nga gibati kahadlok si Sarah sa pagtug-an sa tinuod. Sa tinuod anay lang, Marie. Karon pa ko mibati nga amahan day ko nga anda mo sabot sa kong anak. Nga anda mo dawat unsa may kasaypanan nga nabuhat sa kong anak. Sa dihang ni Anhe si Sarah, ug misulti sa nahitabo nila ni Mateo. Wasab ko makatuo, pre. Nagkapangutana gani ko sa akong kaugalingon kung makamao ba si Mateo nga mangulitaw ud kung giunsan niya sa pagpasugot si Sarah. Ma'am! Oh, Ma'am! Andam na pagkaon nilang dong matihog ni Daysara. mga to mo hotel, Mare? Way tarong pahuway sila si Mateo ug Sarah, pre. Sige, Mare. Di na lang sa ko magdugay. Niya lagi ka bugart. Oo. Unsa man? Nag-school na ka? Unsa na bugart? Yayay nanay mo? Yayay? Wala man ko samad. Bang ka ba? Akong pasabot. Nakagakos na ba ka ni Sarah? Sumbong ka, Sarah! Sumbong ka! Ay, kikibuot ay. Anong sumbong ka, Sarah? Ikaw ang ginawang ginahuna. Sumbong. Hadlo ko gako, Sarah, uy. Di lagi ka madlo. Kaya mo ng asawa. Pwede ka mo buwan ka ng unsa-unsaman. Ayaw. Wala nga, merkansiha gini may. Unsa na? Arita sod. Sige. Doon na ta. Ako ino, Sarah. Ayaw yung patuyan si mo gibatyap. Ayaw yung ginasara sa akong gisulti na mo. Ayaw yun. Adlo ko? Adlo di ay. Dali na mo, Sarah. Nahibaw ko, wagin mo katarong og pangaon. Wa man kugot, ma. Nahibaw ko nga wa ka makatarong og kaon kaniha. Hangtod si Mateo, wasab to makakaog maayo. Mao na hidungdan nga gidadaan ta mo. Hain man di ay si Mateo. Nanggawas man to sila si Bogart? Kadiyot, akong tawgon si Mateo. Niana di ay silang duha, si Bogart. Maoday nga dili ko pakasla ni Anton. Nana sila ang girlfriend. Sagdi lang, Sarah. Doon na naman sa kay Bana. Mauna ko. Sarah, gabaan ra si Anton sa gamayng anghel nga iyang kisalikway. Mauti girlfriend ni Dong Anton, ma'am. Mura man to si
Sir, Unsa? Kinsay sir? mamay, may lami, joke na to. Pati lami, ma'am. Joke na to. Nala sige. Ikaw karon, Sorry, ma'am. tiwas na bog pangaon. Sir? Aron, mamauli na ta, Bogart. Nga ano bang niapil basab kadiyag kaon oy nga sige ba kag balik-balik sa lamisa nga punos pagkaon ganiha. Ganiha naman to, ma'am. Gawas pa, na may dagang sudan, nugong sige, di mo urot sa Bogart gugo. Mura kong iro nga baboy. Sam kay. Ha? Dako jud ka on Bogart oy. Buyag dong ha. Buyag. Awa ma. Sorry, ma'am. Bogart, Sorry, ma'am. Kita rin doon mo mauli, ma'am? kita rang duha. Pagtarong din na imong pagkatao. Sorry, ma'am. Ikaw sungugan sad kaayo ka. Magpabilin ra sila si Mateo og si Sarah alang sa ilang honeymoon. Wala, lamian na doon. Lami ba sudan? Bogart? Pagdali dihag kaon, Bogart. Tawagon ako sa mama. Mangumusta ko sa kasal. Kinsa may mo tawgon? Si mama, good. Mangumusta ko sa kasal ganiya. Wa ka na nila kinahanglan na, oy Anton. Unya mangumusta pag yun ka? Unsa man ang imo? Patagad? Mahimo ba, Amy? Do not be judgmental. Wa ka pa makailan ni mama. Kasayon sabton. Ordinary employee ka lang sa inyong kumpanya, Anton. Gusto ni mama nga magsugod ko sa ubos gid. Aron kun ako na'y magdaa sa among negosyo sa company, dili ko daling matunto. Unsa imong katawa na? Nakaminos ka na ako? Oh, Oh, Amy, mga abno gyud di imong pamilyahan, no? Dili ko gusto makadungog ni anang pung nga abno. Wasab ko masahyod nga nung ingon ni anak si Mateo. Sakto man unta ko sa akong prenatal. O gitumar ko ang mga vitamins nga ihatag sa doktor. Nalipay ko sa imong concern ni Mateo. Ako nagot siyang bana, ma. Si Papa lang. Ni amo nagpuyo din Sara. Wa ni magsigig bantay ni Mateo. Pero abi nimo, dako ang akong paglaom nga mahinay-hinayan mog tudlo si Mateo aron nga mamahimo gyud siyang normal. Ganihar kang way tagad-tagad nako. Nasuko ka nako? wa ko musuko. Naiubos lang ko. Nahiubos? Kinganlan mog abno nga kumangod. That's the reality, Anton. Kung tinuod kang concern ako, dili nimo sawayon sa akong atubangan ang akong pamilya. Oh, I'm sorry. Abi na ko parihas ka nako. Kiber sa akong pamilya. Usa? Wa ko makita ang akong amahan o ginahan. Matod sa nagpadako nako. Gibiyaan mi sa akong amahan. O aron ko mabuhi. Gibilin ko sa amiga sa akong inahan og mi abroad ko na siya. Pero hangtod karon, wa ko pa makita ang akong inahan. Bao ba? Nita maghisgot ana oy sa mga way hinungdan natong pamilya. Sige na, pag-ready na mo. Aron way makasaway sa atong show. Aron do na pa'y mukuha sa inyong grupo. Sarah, Nga no, Mateo? ganahan ka din eh. Ha? Nga no nakapanguta naman ka, anak? Mingaw man. Ang. Kita naman lang duha. Tuwa naman sila si Mama o si Bogart. Ganahan ka din eh. Dili sad. Kanang unsa na honeymoon, Sarah? Kinsa na kiss ko timog honeymoon? Bogart ay. Gibinuangan ra ka ni Bogart, Mateo. Oh, unsa man? Pakuha na lang ta din eh.
Lainan sa ko din hiyo Mingaw. Uli no to? O niya, mahibong si mama. Ako ingnon. O ako ganahi din ting pa. Tawagon ako mama. Balik ka dong. Ha? Anong dali mo nagpauli, ha? Ningaw dito hotel, oy. Honeymoon to ninyo? Nutan ako sarang unsa honeymoon. O man siya tubag. Mauto, uli nami. Sasayang ay. Ha? Abot unta kag langit. Langit? Ako, abot ko langit tungod sa nimon? Tutagod na bugard. Nindot mo lang? Ya, inig ka. Yatak mo, basa-basa. Tiyan na. Tiyan na, oy, tawa, oy. Ay, di na to. Di na nindot kay ni ano mo bahay mo nang di kakabot langit. Congratulations! Job well done. Salamat. Hangtod ba karon? Wa pa mawa sa imong una-una ang imong kahiubos nako. Nagkinahalan kag sorry, gikan nako. Kalimti lang to. Pero ayaw na usba. Okay. Gusto kapag laing gimmick? Why not? Yan, sa man imong trabaho. Paibawa ko sa'yo pa. Pero makapanangig kong mama. Okay. Mupauli yun ako. Ato kong matuog sa amo. Gusto kang mutanaw sa bride sa imong manghod. Asa? Mupauli ka man ka, ha? Sige, lakaw na. Uy, Dong Anton, may pauli ka man di ay. Hain silang hotela nag-chicken. Iya. Ha? Kita. Sila good si Mateo ug Sara. Di ba ilang mga honeymoon? Ay, na sila ay. Mauli na silang duha. Unsa? Naaron sila kwarto ng atog. Ambot ng atog ba to? Tingalig, kitiwas na lang honeymoon kay hangtod karon pa paano magawas. Oy, Dong Anton! Asa ka, oy! Hoy, Dong Anton! Mo ning kwarto ni Mateo. Kung sa kailang gibuhat. Ila kang gipahimuslan ng ilang honeymoon. Animal, sudlon ko ba kagalit ang ilang kwarto? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!